Samala sa Matthew chapter 12 verse 43 to 45, ang usa daw ka espiritu nga mugula gikan sa tao. Unya magsuroy-suroy di siya magsuroy-suroy. Mangita siya og dapit nga iyang kapahulayan. Unya kang wala siya makita nga dapit nga iyang kasudlan, mo bitan ng espiritu nga dautan mga kiso sige dapat tuyok sa gasa. Managingon sa Bible ba nga the devil is like a roaring lion looking someone to destroy, to devour. No? Morning dautan, naglayang-layang ra ni. Nya, wala mapaman siya makita nga kasudlan, mubalik siya atong tawhana. Imbes nga nagdawat na sa Ginoo, nagsurrender na, karon kay limpyo naman ang kasing-kasing. Limpyo na. Uy, giganahan kay yawa. Uy, may kay hawa naman di ay. Nigawas naman ang yawa dito, nibalik siya, wa may nakapuli. Dapat kung nakagawas ang yawa, nipuli unta ang Ginoo, nipuli unta ang Espiritu Santo, nipuli unta ang pulong, nipuli unta ang kamatuuran, nipuli unta ang kabalaan, nipuli unta ang mga pagampo, nipuli unta ba nana unta sa iyang heart, ang gugma diha sa Ginoo. The danger of empty heart. Nga kanang kasing-kasing bitaw nga wa gid puy Ginoo, wa gid hari. Mo man eh. Mo ni problema. Wala na prayer, wala prayer life, bisan untang naka-encounter na unta pulihan unta prayer life, wala devotion. Di gani mag personal devotion. Kung naman galing uban ng personal devotion, wala po'y ma-word. Kaya kung nairi ma-word imong devotion, dili ka apektado sa mga palibot. Puno ka sa anxiety, kabalaka, puno ka sa kaguol, puno ka sa negative. Nga naman, ang devotion, wala impact. Munang devotion nga way pulos. Ang devotion nga way pulos magkaigsunan, maghatag ni warning, maghatag ni command, siya ikuan ba? Epekto tong kinabuhi. Labi na ang imuhang kinabuhi, walay prayer, walay devotion, pero na worship, na isa, nakapunto, walay fellowship, kaya di man mapilog mga fellowship sa mga leaders, mga kaigsunan, nga naasa tayo kuan karon, meeting sa ta, fellowship sa ta, dinasigay ta, natay mga panag-istorya na, at least naman nga murag, kuan ka ba, agoy, ilap man kayo, di man mo apil, kaya puros lagi busy, di man na ganina, di ba, di, mo pagbalik sa yawa, kining manggong prayer, kural ni siya, kural ba, kural, kining devotion, kural ni siya, kining worship, kural ni siya, kining fellowship, kural ni siya, kining discipleship, kural ni siya, kining training, kining mentoring, mga kural ni siya, muna siya ang wall ba? Prayer, devotion, worship, fellowship, training, discipleship, mga wall ni siya. Karon kay di man ka, wala man ka ani, imo kay isa raman ka buok, worship ra, simba na kag Domingo, unsa pa may tabo? Ang mga kural, guba, o makakural o ganang isa na kakural imong gigamit. Naka-encounter na deliverance na, pero wa man pulihig pulong sa Ginoo. Wa pulihig pagampo, wa pulihig og training, wa pulihig fellowship, wa pulihig og discipleship, wa pulihig kay ano, busy lagi. Ang devotion, morning devotion tugok sa kamatuoran, ang prayer night, ang atong fasting and prayer, ang atong dawn prayer, ang atong training. Ayaw una-una ang kabugat ba kadagan ba kay sa obligasyon, mga kural na para makatabang na sa imong kinabuhi aron ikaw dili balikan sa yawa, balikan ka sa yawa, sudlan ka sa yawa, tanawa gani. Imbes nga naka-encounter na ka, gisurrender na nimo imong mga bisyo, nibalik gyapon ka sa mga bisyo, kay nga naman ang imong kasing-kasing wa man papuya ang Ginoo. O gani tinuod. Tanawa gani mga kanang mga wa kay bitay mga kabisi, mangita nag mga marites. Kay wa may ang gikabisihan lain. Mangitang marites, mahilig kayo sa mga istorya. Nga naman kay wala may sulod ang kasing-kasing way sulod sa pulong sa Dios. By the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung tinuod nga ang imong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo, magapanggawas kini. By the abundance of the heart, the mouth speaks. Pero kung kasing-kasing way sulod, ang utok way sulod, mangitag isyohon ng mga tao, magsigig, marites, ganaan kay istorya sa mga marites. Wala isipyat ya. Mao na nga hindi biro ang devotion, hindi biro ang discipleship, hindi biro ang cell group, hindi biro ang training, hindi yan biro. Ito po'y wall natin para tayo hindi babalikan ng demonyo. Hindi sila makabalik sa ating puso, hindi sila makapasok kasi mayroong walls of devotion, walls of cell group, walls of discipleship, walls of training, walls of fellowship. Ron saan man, wa man. Diya ka impas. Ngala ka, na-encounter na, kalibutanon gyapon kay wa man papuy si Kristo pinaagi sa devotion, sa meditation, ing ayo ibulag ang mason adlaw gabi mamanandong ka niini at the same time nagtrabaho ka na manandong ka sa pulong sa Ginoo. Ako manggani nga mag-drive ko kanito ang akong ginapaminaw mga words of God, mga wali. Asa ka dapit ipahimutang kung nagdaro ka manggaling sa unang panahon kanang magdaro kanito. Kadumdum kisa man diri patas kamot kanang mga nagdaro kanito kadumdum nga ibitay diri sa hawak diri sa abaga ang radyo para na ay masulod permintis ang dalunggan. Aminaw mga drama, mga
handumanan sa usa ka mo kana kanito dapat kung ikaw po na kay trabaho napugay sige pugag paminaw pulong sa Ginoo nang hugas kag plato nahugas tod ka pero dalong ganaminaw pulong sa Ginoo gipak pusulod nimo sa Ginoong Hesus pinaagi siyang pulong pasulod nimo ba mo man tinuod pero himuon gay natong baliwala dili nato i-value dili nato i-treasure wala impact sa imong kinabuhi dili nimo siya gitagag hambugaton ang pulong sa Ginoo mo nang inigbalik sa yawa bisyo ra gyapon na inaani mo. Siyempre, lisod sa ang Ginoo mo nila ng bisyo. Ang yawa man yun. Para di ka kalingaw sa pulong sa Ginoo kay katulgon ka. Pero ganig mga dinautan nga mga buhat dili iya sa bunga sa ibang espiritu. Ganado ka. Dili na mao. Gihimo na lang nimo ng normal. Pero ang tinuod gud mga kaigsunan, kung naa sa imo ang pulong sa Ginoo kay nagmeditate ka, ganahan kay kag study, ganahan kay kag paminaw sa Word of God, mga wali, ganahan kay ka sa mga music, mga kanta sa Ginoo, hinay-hinay gahari ang Dios. Hinay-hinay. Dili man ta perfect pero hinay-hinay ba? Napugsan sa nibarog na pud ang wall of discipleship, ang walls of the training, ang walls of devotion, ang walls of fellowship, ang walls of prayer. A vacant life, vacant heart, empty heart is the entry point of the enemy. What entry point na sa enemy? Kabisi ba kayo buntag na iwali gahapon pagay ta nakadungog og wali lisod pod og mukaon ka sa isa ka semana ka usara patay ka diya kausara ka mukaon. Kauno man kay tamukaon gani kay mahaw pata pag-abot alas 10 snack na pod pag-abot og alas 12 kaon na pod pag-abot og alas 3 snack na pod pag-abot og alas 5 mo snack bugot alas 5 kay alas 8 na makapanihapon pag-abot na pod dayon dito sa alas 11 sa gabi bakon na pod kay kaon na pod grabe naman kinaunay unya sa pulong sa Ginoo kausara posible balik-on ka na akong baka malig-on ka simbare mo taman lugosat mo kay kang simba. Mo ni mga kagsunan kinalan kay because empty life, empty heart is the entry point of evil. Pag binabasura mo ang devotion, pag binabasura mo ang discipleship, pag binabasura mo ang training, pag binabasura mo ang prayer life, pag binabasura mo yan, that is the entry point of the enemy. Pag sugod ng tanin mo, pag encounter nimo na deliverance ka, gisurrender nimo dito, nagampo ka, gisunog na nimo ang tanan, pulihi sa pulong sa Ginoo kapatid. Kung gayt nimo pulihan mo, ilad rin nimo kauglingon. Basta, paminaw diya ginsakto. Bisag nag-busy ka diya, pero dapat interesado kang maminaw. No? Kaya nga naman, gusto nimo pasudlan nimo kasing-kasing, huwag ang imong utok sa pulong sa Ginoo. Diya na. Di malig-on ka. So, sa resulta, para walay walls of devotion, cell group, and training, and the mentoring, and the prayer, and the fasting, and everything, pag wala galing ang mga kaigsonan, collapse ang imong wall, then, sa Old Testament, basta mag-uba galing ang walls, na-penetrate na sila sa yawa. Na-penetrate na sila sa kalaban. Diya, dayon. Sulod na rin ang kaaway. Sulod na dayon dito ang addiction. Sulod na rin dito ang addict sa alcohol, addict sa nicotine, addict sa scatter. Daghan na kayo musulod sa utok. Nga naman, walay pulong sa Ginoo. Busa, Lunes pulong, Martes pulong, di man maminaw. Sige na naging kabisi. Dunia, wala na bantay nga, guba naman day ang iyang spiritual life, collapse naman day. Kasunod na ang yawa. Dili magsilbig, Domingo ra kataman. Kailangan na kay walls. Sa naminaw dia, ignay mo tapad dia, paminaw. Kay kaayuhan ni mo ni. Igna. Pika dia, paminaw, kay kaayuhan ni mo ni. No, doon yung sa katao mga igsuon nga, nakadawat siya sa Ginoo. Pagkadawat niya sa Ginoo, kung man na siya, batanon pa. True story ni. Story ni sa usa ka pastor. Nya, ay lang, litaw pa to kung ito, na-convert. Grabe kayo magpagamit sa bulaton sa Ginoo. Di basta-basta. Unya karon nakauyab siya pod niya. Pagkauyab niya, naminyo po siya. Karon mga kaigsuonan kay, ni backslide na. Kay siyempre pag naminyo na lagi kay kasi garap naminyo ang mamang kuno na busy na kaayo. Minyo naman so busy na sa trabaho, busy na sa pamilya ug trabaho. Dili na mag-devotion mga igsuhan. Wala na ni bisag simba gani panagsa na lang. Wala na ni kuan. Wala na ni prayer life, wala na. Kabalo ka. Nibalik sa siyang bisyo, nibalik sa drugs, balik sa inom, addiction, barkada. Isang araw na natagpo ang wala ng buhay. Nga naman, the thief comes to destroy, to steal, and to kill. Ang yawa mo anhi sa paglaglag, pagpatay o pagkawat sa imong kinabuhi. Sa paminaw. Kasi hindi niya binavalue ang pagsunod sa Panginoon. Hindi niya binavalue ang devotion. Hindi niya binavalue ang prayer. Kung sabi tao kanibitaw mga young people diri nga atong taga-agtahas, ay pag-ingon nga ako may badaw-daw. Ako raman perminti tawgon, bulahan ka. Bulahan ka. Kaya kakwaon sa Ginoo imong attention aron dili ka lamyon sa kalibutan lang. Temporar. Paminaw. Nagtuo ka, mulungtad ng kinabuhi. Without God, life is nothing. Wa kay ayo. Kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi, ikaw ang pinakamakалuluoy nga ninalang sa balat ng lupa. Lumalamig na, lumalayo pa, lumalayo na, nanlalamig pa. Kasagara, bugnaw ka nang kapalayo. Busa paminaw, gusto ko maminaw tang tanan. Bulahan kayo ka.
Kay gakuhaon imong atensyon. Tanawa gani dia gani sa eskwelahan kani mga teacher din niyo. Ang kasagara nimong gakuhaon imong atensyon katong katabi. Tawagon nito nimo. Kasagara kay gusto nimo sila nga matabangan para makuha ilang atensyon para sila makadungog, makapaminaw, makasabot. Dili ta dapat magmahay, masuko kung katawagon kita kay kita ang ipatudlo, kita ang ipaampo, kita ipa testimony. Uy, pagkabulahan kay nimo igsuon. Kay kuhaon gid sa Ginoo imong atensyon ba para eyes to the board diga. Looking unto Jesus. Bulahan ka. Butang dia, bulahan ka. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan ka sa mga kalalakin ang tanan. Kana gani na magtabi sa simbahan, tawagon ang pangalan. Nabaday nasa simbahan nga magtabi. Munang the danger of empty heart, delikado. Okay, karon tagaanta mo another example. Nakabay nabantayan nga yuta diha sa imong silingan nga empty ba nga yuta ba empty. Walay balay. Oh, empty. Di ba kasagara gabutang ang basura? Kasagara empty bayab ag basura. Kaya pataas ka mo diri. Sa nakakita diya mga lugar diya, luti diya nga bakante. Unya kay wa may koral, hansagbutan na, nya wa may koral, dito ilabay ang mga basura, mga bahog. Mo na kay bakante man wa may nagpuyo. Kay kung napay magpuyo na yung, uy, sa man kanang labayan man nagbasura akong yuta diya. Nganong dili ba na ninyo ilabay inyong basura sa among lugar, sa among kwan? Inyo man ang giisa diri sa among koral. Oh, di ba? Di ka musugot. Labi nagnaay bangag labayan gyud. Oh, mo na kay bangag man, bangag ang wala may debosyon, bangag man na. Bangag na bangag, kay way debosyon, walay training, da bangag. Mo na delikado. Gilabayan og bahog, gilabayan og basura, gilabay perti, gilabay og bahog nga iro manamatay. Pero kung imong lang taon, mauna kada mo nang tao na ang iyang kasing-kasing, iyang kinaboy, walay koral sa pagampo, walay koral sa debosyon, walay koral sa mentoring, sa fellowship, sa training, sa simba, sa walay koral. Sa intabo. Ang yawa dayon mo sulod kay butangan kag basura. Mo na ang mga taong apektado sa mga isyo, sa mga chismis, ang but ana nga wala day kay devotion. Pag walay devotion, gakonsumisyon. Pag walay devotion, saputon. Pag walay devotion, tabian. Sige, tabi. Kung devotion kay mag-devotion ka kay magbasa man ka di makahilom ka, di ba? Tinatapunan ng basura ang mga bakanting lote, tinatambakan, nilalangaw at mababaho. Kini atong isutan diri karon, dili lang ni siya literal. Yan ang example tag literal, pero ang atong focus is spiritual. Mauma nga naay mga anxiety, stress, worries, tungod kay kulang sa Word of God. Kawawa ang tao pag walang devotion, pag walang discipleship, pag walang cell group, pag walang prayer, pag walang worship, kawawa siya. Ano man, kini di ay ang devotion, kini di ay ang cell group, kini di ay ang trainings, mga discipleship. Ito ang ating protection. Protection man na, basta dapat dasig kay ta. Backslider life, mo nila ang mabalik sa bisyo, sugal, worldliness, whatever it is, nga gikuha sa iyang flesh desire, dili spiritual desire. Mo na, binavacuum ng mga negative, na ano dayon, gavacuum din ang mga dautan. No? Mo na siya, kay ma-entertain na din mo si folly, si sati, si satiness, o si foolishness. Wala na kinabuhi, wala na yun, distract ang kinabuhi. Binabaklas ang dalawang bakod. O, bisag duha lang mawala, makaagi ng yawa na. Entry point na na. No? Kung labi na ang imong focus, kay wala ka sa spiritual ka focus, wala kay prayer, wala kay pagtagad sa imong spiritual life, na mo grow, na may tabo mag-isa, maluya ka, dayon ang imong tanaw lang, outwardness, materialistic na ka, o kanang material na kataman, temporary, mas conscious ka sa imong kilay, mas conscious ka sa imong face, kaysa imong spiritual, no? Everyday giatiman nimo imong kilay pero ang imong heart wala nimo naatiman. Everyday naatiman nimo ang imong lips na lipstick dito kanunay. Pero wala nimo naatiman imong heart. Atiman na gyud. Dapat balance life. Aware ta para hindi makapasok ang mga basura sa mundong ito. Minaw kita perminti sa Word of God para makapa-remind kini kanato. Importante kayo ni para sa ato magdira kayo na importante pero kung maminaw gid ka imo yung pamlandungan, imo yung tutukan, imo yung naagi kayo meditate the Word of God. Kuan ni naagi ni impact kung giatiman lagi nato ang atong physical body at imano nato gyud atong spiritual. Kaya mga tao conscious sila hang hitsura. Pero dili sila conscious unsa hitsura sila kasing-kasing. Tinatambakan na ng basura, ang dami ng worries, resulting anxiety. Suicidal na dayon, hopeless. Nga naman,
Tungod kay nag-focus naman sa kilay. Nag-focus naman sa hulagway. Pero ang kinasuluran, wa man tagay pagtagad. Hindi binavalue ang spiritual life. Value your spiritual life. Our personal intimacy with the Lord is strengthen our walls. Ang atong personal nga intimate diya sa Ginoo makapalig-on kini sa atong mga bakod, sa ating mga walls. Ay law man atong relasyon sa Ginoo. Mana kumusta ang imong relasyon sa Dios? Pwede na gud gyapon og wala kay pagtagad sa Ginoo. Pwede na gud gyapon og ang Ginoo pangkuan na siya pagpanakitbutas na ng Ginoo. Pwede na gud gyapon nga ang Ginoo aya na nimo tawgon og naanay apiki na. Pero dili mo wala mo relasyon sa Dios. Like for example, naisunog gitawag nimo ang bombero. Tawag nimo bombero. Nya dayon imo na gid ang balay ang masunod og kasunog. Pero tong natawag mo nimo ang bombero. Nalawas ka. Luwas ka. Kaya naapila man ang kalayo, napaong man. Pero ang pangutana, na ba kay relasyon sa bumbero? Wala. Pwede mo siyang matawag, pero wala mo pasabot, natawag na ka na kay relasyon. Ingon na kaya pa na sa Diyos. Na kay balatian, daw kay problema, pwede mo siyang tawagon. Pero wala pasabot, nga gitubag imong pag-ampo na kay relasyon. We need to build our relationship with the Lord. Nya, na kay sakit, pa-check up ka, pa-doktor ka. Pa-doktor nimo, i-examine ang imong tanan aspeto sa imong physical para madapatan kay sa kung tambal, uy natambalan gituod ka. Naulian ka. Kaya nitawag man ka sa doktor. Niadto man ka sa doktor, niduol man ka sa doktor. Ang pangutana na nakay relasyon sa doktor? Wala. Dili pud pasabot kay nag-ampo na ka, gitubag imong pag-ampo na nakay relasyon niya. Kay daghan ang nagtawag nga Ginoo, pero dili malangit. Gawas na nagtuman sa kabuton sa amahan kay mao kini ang tinuod nga dunay relasyon kaniya. Katong nagatuman sa iyang kabuton. Munang ang number 1, empty life and empty heart is the entry point of evil. Muna siyang danger. The danger of emptiness is entry point of evil. The danger of emptiness is this is the entry point of evil. Munang dapat i-value nato ang atong personal nga relasyon sa Ginoo sa spiritual nga mga kalihukan. Patatagin, palakasin ang ating pananampalataya. Yung family natin, yung family altar natin, ay imo ganing ihuyang ang imong spiritual diha sa imong pamilya mismo, ora mismo, ang imong pamilya mga igsoon. Delikado. Masudlan siya sa scatter. Espiritu sa scatter. Espiritu sa email. No? Dugay kay focus kay sa email, pero dili focus sa prayer. Number 2, empty life, empty heart, the danger of emptiness, you live an unguarded heart or you live an unguarded life. But pasabot sa number 2 is unguarded. Walay gabantay. Walay watchman. Walay gatukaw. Kasagara, no? Mga malls, basta ganit na ay mga butang diya ng mga importante na ginaysikyo. Diba? Nganong naamay sikyo kay aron na ay mo guard, na ay mo bantay. Mao na kung givalue nato ang atong relasyon sa Ginoo, ato pabantayan. Ato bantayan. Kung givalue nato atong spiritual, naatay ginatawag og guarding. We guard our heart, we guard our mind. Kay ato man givalue atong spiritual. Pero kaning pag wala givalue ang spiritual, walay devotion, wala gipagwardyahan sa discipleship, wala gipagwardyahan sa training and mentorings and cell group and everything and prayer. Wala gipagwardyahan. Mao na mga kaigsuonan. We need to guard. We need to protect. No, mao na nga gamito na ang word to protect, to guard. Og ang Ginoo na gipadala nga pastor nimo, imo ang leader, mentor nga gamit pud sila sa Ginoo para mag-guard ang imong heart, ang imong mind. Sa Psalmista David nag-ingon sa Psalms 141 verse 8, huwag mo akong iwanan, Lord. Hindi pwedeng wala akong depensa. Ang Diyos ang ating protector. Siya ang atong kandungan. Siya ang atong dalampanan. Without devotion, without prayer, without training, without mentoring, without fellowship, without discipleship, without cell group, defenseless life. Walay kadepensa-depensa. Unguarded life. Unguarded life, defenseless life, destroy future. Sobrang maluwag, walang protocol, walang rules, sobrang liberal,
Ang may tabo mga kaigsunan, yung mga mali ay nagiging tama na. Kasi ang sobrang luwag. Di man kasaban, anak na dugay kay mo ulit, di man kasaban. Makadlaw na, di lang kasaban, okay ra. Mao na nga walay rules, nagisubay. Walay patakaran. Mga kaigsunan, mga disciple nga sige absent og simba, okay ra man permanente. To the point, na naanad na sa sobrang luwag, malayang makapasok ang demonyo. Malayang makapasok ang kaluyahon, kabugnaw, kalaay, sliding spirit. Nakakapasok sa Satan. Pahalagahan ang ating relasyon sa Panginoon. Importante kayo ang word, importante kayo ang mga magulang, importante ang pastor at ang leader, importante ang banal na espiritu. Muna mga igsoon, ang daming mga Christians sumasablay. Nga naman, devotion, wala. Prayer, wala. Pila na kakural. Para bungkag na imong walls. Wala pa kay discipleship, kay nga naman, di man ka magpa-train. Wala kay training. Hindi man magpa-train, kay puros wala time. Para mantan sa imong kaayuhan. Mana ang kinabuhi, puno na lang dahil ka sa pagpakasala, pagpatuyang, lustfulness, makasulod si bisyo, nga naman, wala may walls of the Word of God. Ang mga toxic nga mga issues sa kinabuhi, mura ba siya bukol ba? Mura ba siya mayuma? Bukol. Mauna noon ni dako, di si mulawas. Nga naman, wala may protection sa imong immune system. Defenseless. Muna yung sa Romans 12:1, present your body a living sacrifice. Diha gyud sa Ginoo ipresenta. Kinahanglan gyud papuno sa pulong sa Ginoo everyday. Kinahanglan gyud prayer nimo. Rebuke tanan mga daotan. Ikatulo mga kaigsunan. The danger of emptiness, you are compromising the truth. Muna siya the danger of emptiness, empty heart and empty life. Tungod kay empty man, wala siya gwardya, musulod na rin diha ang compromising life. Ingon sa Bible, Matthew chapter 6 verse 24, you cannot serve and to master. Dili ka makaalagad og duha ka agalon, pero tungod kay empty man imong heart, wala man maghari si Lord, wala maghari iyang word, wala maghari iyang espiritu, wala maghari iyang pulong, to the point nga wala kay timon. Wa kay timon ba? Kung usap pa kakasakyanan, wala ka manobela. Unya, kung naamang kay manobela, dili si Lord imong driver. Sa mga na nga liko ra ka perminti. Liko dito, liko supak-supak ra pa perminti ba? Musupak gyud. Dili na lang gyud mo dawat kay mo against gyud ang kasing-kasing. Unya napagid iyang kaugalingong katarungan. Napagid iyang what if. Ayaw pag inana pastor, what if lugar. Muana pag yun, imbes nga ang tumong nato ang kayuhan mo kuan gyud, mulihis gid ang utok kay mangita gid rason. You cannot serve unto to master. Sino ang nasa puso mo ngayon? Sino ang naghahari sa puso't isip mo ngayon? Ngayon na, pag-isipan mo yan. Sino? Ang katotohanan ba? Ingon pa sa John 17:17. Alaana sila sa kamatuoran. Ang pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong mo'y mubalaan ka na to. Mauni ang mugayid sa ato. Mutudlo o mugiya na to. Busa ayaw palayo sa tugaok sa kamatuoran. Ayaw na o nga tarungan. I-align na lang. Submit yourself to the Lord. I-submit na. Kabalo ka, ingon pa sa wali ni Bishop Uriel. Ngano ang baka nga wala na si pungi kanang naabay pisi sa ilong. Ngano ang baka nga walay pisi sa ilong, wala na pangilong iba kung kinsa na mga baka diri nga gipangdaro na maginay ikot din ani. Kabayo pa naibusal diri. Naibusal gibutang sa kabayo ana. Nya na diri sa ana gibutangan man kanang bakal ilang baba kanang kabayo para paliko sila maliko sa wala to. Wala dayon ang ilang baba ang ilang daong anak magnahigot. Ang baka magyapon sa ilong. Kasagara nga kabayo nga masakyan nimo kanang naanay hikot sa iyang baba. Kasagara baka nga imong magamit kanang naanay napangilungan na siya. Humok ra maning tao god once napangilungan sa Ginoo. Narindahan sa Ginoo. Andam na siyang musunod. Kay ngano man iyan namang gisubmit niyang kaugalingon mapangilungan or marindahan. Naana mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi nganong dili pa man ka gasunod, nganong dili pa man ka ingana ka obedience, submissive tungod kay wala pa man ka narindahi sa Ginoo, wala pa man ka maharii sa Ginoo, wala pa man ka magamhi sa Ginoo, maunay problema igsoon. Busa
May pangbaka kay magamit pa. Katupong baka nga nabangagan na ang ilong da ba nabangagan mo tangal pisik. May pangkabayo kay masakyan pa nimo muliko siya kung asa nimo ipaliko kay narindahan naman nimo. Pero kining tao nga wa gyud magpahari sa Ginoo, wa mo submit sa Ginoo, wa siya nagpadumala sa Ginoo, lisod nimo pasundon. Dili mo sunod kay magbuot gyud iya. Magsigig pangatarungan, magsigig pangrason. Busa, kung ikaw musunod, kung ikaw musubmit, kung ikaw magpapuno, magdevotion ka, para ni sa imong kaayuhan, para ni sa atong protection, para ni sa mamaayo atong kinabuhi. Ingon sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have, the word I have. Buti pa sabot, kontrolado sa Ginoo tanan. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, but plans to give you hope and a future. Ibig sabihin, sunod tayo sa Kanya. Kaya siya ang may plano. Sunod tayo kasi siya ang may plano. Maganda ang plano niya. Ano sa ingon niya? For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Sabot pa sabot, diya sa iya, na kay future, na kay kaugmaon, diya sa iya, na kay paglaom. Diya siya, sa iya, na kay maayong kaugmaon. I, the word I, dili pwede nga wala si Lord sa mong kinabuhi, mapahama ka lang. Kung saan man nga na si Lord sa ato, kailangan natay relationship diya sa iya. To build relationship is to obey. Without obedience, there is no relationship. Para ni sa atong kaayuhan. Nag-devotion ka karon, naminaw ka, para na sa imong kaayuhan. Ang sayo sa Bisaya, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay, malaot, o paghatag kaninyo ayong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Naaara di ay sa Ginoo. Basta ayaw palayo sa Ginoo. So, ayaw palayo. Doot yun. Doot yun. Ayaw gi-underestimate ang tugaok. Morning devotion na to, ay underestimate. Saon man kay, di man maminaw tugaok, kay sige magtulog. Hangtod karon, tuluga pa man. Unsa man kuno makapa-impact sa mga kinabuhi. Unsa may makahatag nga kayo nga ka man maminaw. Manang naghangyo ko sa mga young people nga hantod karon naghagok pa. Palihog hatagin yung higayon nga maminaw pulong sa Ginoo. Palihog lang maminaw Ginoo. Kay para na sa atong kaayuhan. Magtubo kita, malig-on kita, madasig kita. Sa ayaw gyud sige pangrason. Paminaw, ngano baday mapobre na lugar gid ka kung maminaw kag bisa man na lang isa ka oras. Sa imong 24 hours, gitagaan nimo ang Ginoo isa ka oras. Alkansi palugar ka na? 24 hours. Kung mag-ties lang ka ng 24 hours, dapat 2 ka oras. 2 ka oras kapin. Dili na nakansi, dili na makapobre ang dili na nakapobre ang isa ka oras kada buntag maminaw ka. Dili makapobre ang maminaw pulong sa Ginoo isa ka oras sa kada adlaw. Sa imong 24/7. Isa ka oras ra sa Ginoo, nya wara gani nya. At Facebook sos, pila ka oras. Nanaog TV, pila ka oras. Magchika, pila ka oras. Wa naman tayo mo, no? Wa na kabantay, gabi naman di ay. Sige, magchika. Wa kabantay, gabi naman di ay. O, di lang mabantayan. Pero pulong sa Ginoo, layon dayon, nana dayon, na busy man ko. Grabe ka, baka sa pang Ginoo na gani, dili interesado. Mana nga, dapat interesado ta. Paminaw, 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 paminaw. Minaw ta. Dili makapapobre sa ato sa kauras, pobre man putang daan. Kadato ra man tas pulong sa Ginoo sa kaayo sa Dios. Pero tinuod lang. Dili na makapapobre oy. Kung gustohon maraming paraan. Kung ayaw daw maraming dahilan ingon ni Ma'am Rosalie Bandol. Dili makapobre ang maminaw pulong sa Ginoo, makadato hinuon. Paboran pag sa Ginoo. Dali nya paghapon ni po magay kwarta. Okay lang mag-replay. Okay lang kay mag-replay. Replay ta. Labi nag-impact pulong sa Ginoo ani. Tanawag kay ni kasagara di ka paminaw pulong sa Ginoo. Moy kasagara badlungon. Naman paminaw pulong sa Ginoo. Kining tanan diri mga kaigsoon na ayun pa, why labot ang istasyon? Labot ang istasyon. Kinanglan. Kining tanan sa Ginoo ra gini. Tanan dungo ug himaya. Credit sa Ginoo ra gini. No? Unsaon gani nga madato ta? Anong muswag ta ba? Mulambo pala to magpuyo, sila ta ka pobre ani. Ang sikreto sa Joshua 1:8. Paki-type ka English ni Bob. Abi kanila og magkuantas pulong sa Ginoo makapapobre. Tanawang Joshua 1:8. Ayaw ibulag ang basahon sa balaod adlaw ug gabi. Mamalandong kaniini kung unsaon nimo sa pagtuman niini. Kay magmauswagon ka og magmalampuson. Muuswag di ka. Mo prosper di ka. Og mo success pagid ka.
Basagan ni Psalms chapter 1 verse 2 to 3. Prosperity gyapon ang gingon. Maybe spiritual prosperity, financial prosperity kay pabor man na sa Ginoo. Ayaw giyawat imo kaugalingon sa mga unbeliever. Kanang walay relasyon sa Ginoo, mga hintil bitaw. Lawlessness, no? Keep the book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do, everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Imagine ka na, you will become prosperous and successful. Nambulahan ka, naminaw karon. Ang pangutana, kinsa naman ang nagpuyo sa imong kasing-kasing karon? Empty pa ba? Giharian na ba? Gipuyan na ba sa atong labang magagagahom? Kinsa man ang nagpuyo sa imong kasing-kasing karon? Kinsa man ang naghari sa imong kasing-kasing karon? Kung daghan kay nagpulong sa Ginoo, diha ka gipadato sa pulong sa Ginoo. Kung pasaawit nga ang imong pulong mo'y akong kadato. Amen. So doon na tayo tulo ka point mga kigsunan. The danger of emptiness, of empty life, empty heart. It is the entry point of the enemy. And number 1, the entry point of evil. Okay, number 2, unguarded life. You have an unguarded life. The number 3, you have a compromising life. You compromise the truth. Ano man? Wala man hari sa Ginoo. Okay?